Ay! Kapuya. Kumusta naman yung trabaho, pre? Okay ra, pre. Kana yung trabaho, pre ba? Grabe yun nakago, pre. Hagok mo lang. Hagok gid kayo. Yan, kayod man kay kapre nga, wa man kay asawa unta, pre. Kaya gid kay bisag hantod nga di para maminyo karon. Nan nga mag-prepare ka na. Natay trabaho. Gani. Kabalo ka, pre. Nakoy pa ila-ila sa imong nga chicks, pre. Unsa man, pre? Si Kwan, Inday Garutay. Kato siya, pre, nga ang lipstick nga panglapas na diya. Gusto na ako, pre. Ganun. Timbang Kasi kasi kay- ko abo. Murag ito siya, Pepsi, Coca-Cola, yung lawas ato, pre ba? Mo ba? Oh, lagi. Saman, pailay-laon ka ka. Tinuod lang sa impersonal. Guwapa gitu siya. More, pre. More. Oh, more than in, oh, basta man kag in English eh. Basta, guwapa to siya, pre. Good Pailay-laon morning, ka guys. to, pre. We are Mananggiti MP4. Please follow our FB page, like and share, and also subscribe to our YouTube channel Mananggiti MP4. Daghan ba kang cuts diri no? Wala ato sa akong friends kung daghan bang cuts diri. Ako to silang ingnon. Ato ko sa ilahan di ay. Okay. Ano yung tao ang nakakita eh. Tas ang tuhod ko eh. Ano ko padayon na lang ko eh. Shout out! Eko kang Shout out Buhit, kay Pakino. Aquino, Abloy, Obsiuma, og Ronelo, Lagrosa. Tuara lagi, pre. Wow! Bay, nagid siya, oh. Perti. Yung muna ko ipaila-ila sa imo, pre. Muna nga ba? Bay, para maminyo na ka, pre. A few moments later. Sila. Ayo! Ayo! Friends? Friends! May tao. Wala man ang hilahan. Ako lang papabuton. Ay, kay. Kasi napatigil ako kadjot. Ay, nakita man akong ano. Kung tampunan. Ay. Salamat. Kung itong katuwatan kadjot. 1 minute 37 seconds later. Na siya, pre. Ako paila-ila sa imo, pre. Kasi Inday Garutay. Mga bay. Oh, wala ko paila-ila sa imo, ah. Wow, ang kanya, bay. Oh, ingkod, pre, oh. Ingkod. Uy, day, muna siya si Paring Tansong, ako ipaila-ila, unta sa imo, ah. Ano amiga Merson? O ako ang amigo. Grabe na kakayod. May trabaho na sa Equa Parko. Awaw, Hindi ba? kwartahan din siya. Oh, mga chicks, pre. Oh, day. Pwede lang siya magpaila-ila daw sa imo, day. Sure! Hindi, garotay. Kansyong. At ang tigas mo ngalan, uy. Nagagulgol, lagi na imuwan. Gahi. Ay, ano na, hikan May pala sa, muscle din mo. hikan pala sa freezer. Yaw. Kasi mo ka, uy. Manyakis, hindi ka, uy, hitap, hindi ka rayo. Pidi, ma'am, sita. Picture-picture man. Ay, mayo itong dito nga. Mga, Kaya ako, dugay ko nga. Maminyo tando ba? ninyo dayon, agad-agad. Para ko ito. Ay, sabi. Nailikon lang daw. Kuling ba po pag ikaw matsuday? Mapahiga. O sige na yung sabi. Gusto sa ako. Dali anak niya. So pag niya gagawin. Mga yung singo ba? Pwede. Pakasal taga dito. Nanaday kay baboy. Na, kumpleto. Nakay motor. Pwede iprinda na ako. O sige, istorya na. Napasok lang ako, si Dagan, makikap-hikap, uy. Nayapan. Manyakis ka. Nayapan. Wapa. Mariado lang ako. Nayapan. Sige na, dito makasugton ka ron. Kapay tugan mo. Ang gasa ng pinda ko. Mga idol ako ng anay, be. Idol ako na lang. Hoy! Pag Di lang here. nguyap ka o dili, dimuli na lang ko. Serious. Serious yan. Ang gusto ko sa inyo, Uyog na ka, di ba? Uyog na ka?
1 hour later. Baboy. Balay. Yung tsura. Pre, main unto nyo da. Kansiyan, kansiyan. Pwede mo ka na yun? Pwede, pwede. Uy, bang ko. Tama, orang gini, kuan kay nangabang na magpudirigot. Agya lang sa tatay. Mo man bahuganas baboy nimong balay. Sagdi lang na kay kuan magbigay border man ko dirigod. Nako tuyo gini mo kay gusto na ko nga isuroy ta kasambol. Ay, man ko pakanti karon eh. Pero ngayon kay gusto na ko nga Uy, namaliga! Uy, pre! Naalagi ko, pre, kay magbayad ko gutang, pre! Ano nga masa sa ako, god. Ay. Kay nakaayok. Mugba? Kay bayad. Una ko'y utang saya. Uy, Mads, bayad sa nako na sa imo, Mads, ha? Uy, pre, dayon ako, pre, kay para mag... Kasi sa tanay mo duwa. Lain ba ako ba? Pwede taga isuroy sa mall? Ay, pakanti karon eh. Kay nakoy Akong gusto, nakoy bisita mo abot karon. pwede makahawid si mo. Ano? Kay uya ba na to? Uya ba gugtas? Pwede makasuroy ta sa mall. Dali lang. Dili lagi kay nahi akong bisita karon mo abot. Ako lang, una lang ko nimo. Susunod na lang gud eh, sunod. Dili na pwede. Akasunod basta kay mo sing Sige ba? Sus dili sa lagi ko sunod na oy. Karon gusto ko. Dili lagi. Kadali mo ko. Sus kasunod pa nimo oy. Mugos man ka nga. Sa man ka nga. Laki mo din eh. Ay laki. Di ko babayad bayot ko. Bayot. Shout out sa inyo diha. Jirek, Hasarino, Henry nga ako nang suki sa tuba diha sa Lapasan. Shout out sa imo, boss. Juan tuba ugma, boss. Mark Makino, shout out sa imo diha. Jumel Espino, kasama ko sa swimming pool doon sa Arayat Pampanga. Shout out sa iyo, boss.